Ang kahimtang sa tao, sa mga katauhan, sa katapusang mga adlaw. Na first, ang verse nga itong gibasa, nag-mention diya si Apostol Paul o latter times. Ingon pa niya, the Spirit speaketh expressly that in the latter times, sa katapusang mga adlaw, sa laing version ani sa ubang passages sa Bible gitawag ni last days. Ang term nga last days o ang latter times common ni gimension sa Bible. It means nga moabot gyud ang panahon nga matapos gyud ang kalibutan. Daghang mga horror nga mga event sa pagtapos sa kalibutan, ang pinakalas nga part ang pagsunog gyud sa kalibutan. Pero isa sa pinaka-exciting nga ginahisgutan karon sa atong society ang pagbalik ni Jesus Christ. Ang last days wala ni nagsugod sa ato ang generation lamang. Dili tinuod nga tong year 2020 nagsugod ang counting sa last days. Gani mo to ang mga gikahadlukan sa mga tao. Pero sa time pa lang ni Apostle Paul, ingon siya, in this last days or latter times. Nagsugod ang counting sa last days sa time ni Jesus Christ. And that was 2,000 years ago. So kung nagsugod ang counting sa last days sa time ni Christ, duol na gyud ta sa katapusan o pagtapos na gyud sa kalibutan. Now, sa atong panahon, daghan sa mga scientists ang nagadiscover og bag-ong mga inventions. Busy sila sa pagpalupad og mga spaceships ngadto sa outer space. Busy sila pagtukod og mga towers para ma-establish na gyud ang 5G. Daghan sa mga inventors ang nag-invento og bag-o nga mga machines, mga robots. Excited sila sa dagan sa market sa ilang business. On the other side, daghan sa mga Christians, especially ang mga spiritual leaders, ang niakson og kabalaka tud kay kining tanan pagpakita gyud nga ang kalibutan hapit na gyud matapos. Ingon sa mga panagna sa atong Biblia nga sa katapusang mga adlaw mas magka-high-tech ang tao, ang technology magkataas ang iyahang standard ug magkadato ang pipila ka mga kanasuran. Pero abi nimo ang main concern nining topic dili man ang kahimtang sa atong kalibutan lang, kundili ang kahimtang sa tao. Unsa o kinsa man ang tao sa katapusang mga adlaw. Unsay kahimtang nato aning panahona. Now si Apostle Paul, klaro kayo nga nag-remind siya dinhi sa verse 1 and verse 2 pa lang daan. Makita nato dinhi ang description ni Apostle Paul sa mga tao sa katapusang mga adlaw. Generally, ang Bible nag-ingon nga magkadautan gid ang tao. Magkadaghan maybe ang mga churches pero ang tao magkadautan og maayo. Munang dili nato ikatingala karon sa atong news, tan-aw mo mga news sa media. Common na lang na nga balita kanang naay murder, naay crime, naay violence, naay bombing, terrorism, immorality. Common na kay na madungog nato sa ato ang mga TV. Common na kay na makita nato sa highway nga naay mga violence nga nahitabo, ang pagpanika sa tao. Common na kay sa atong society to the point nga ang tao murag nahimo na gid niyang kinabuhi ang sala. Palit akong outline. So kinatibukan nga problem sa tao gyud ang sala ug mas magkadautan pa gyud ang tao. Daghan sa mga Christians ug mga church leaders ang nag-ingon, well, i-lower na to ang standard sa atong Christianity. I-lower na to ang standard sa atong pagkakristohanon. Kay ang tao sa kalibutan nagausab. Dapat mo adjust na nila. Sundo na to ilang style, sundo na to ilahang gusto nga klase sa dapit nga ilang ginadtuan para ganahan sila mo balik-balik sa church. Sundo na to ang ilahang attitude, ilang lifestyle. Aron nga mauwi na to sila, mada na to sila sa Ginoo. No, dili ko mo to nga muna siya best o effective nga way. Bisan pag mo magkadautan ang atong kalibutan, dili gid mausab ang standard sa Christian living.
Yes, mausab-usay ang dealing nato nila, pero when it comes to standard sa Christian living, ang no, no gihapon, ang yes, yes gid gihapon. One time si Apostol Paul nagwali sa Galatia, pinagi sa letter. Ingon siya, bisan pag anghel ang munaog gikan sa langit dinhi sa pulpito, musangyaw gani sa laing gospel, laing mensahe na pud sa kaluwasan. Ingon siya, ayaw siya respetua lang, ayaw siya badlunga lang, ingon ni Paul, tungluha siya. Inana ka confidence si Paul nga dapat dili gid mausab ang standard sa preaching sa pulpit ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Lisod ikinabuhi sa last days. Lisod. Lisod mo barog sa atong bandera nga Kristohanon ta. Nya kay balot ta atong mga silingan, nagatanaw nato, ginabantayan ato ang sininaan matag Domingo. Ginatanaw ta sa tapadulong, ginabantayan sa tang orasa mo uli Domingo sa hapon. Ginastoryaan ta, ginabantayan ta nganong di na ta makig-apil-apil sa ilang mga gatherings. Lisod magkinabuhi sa last days. Kay ang standard karon ang magkinabuhi para sa Ginoo mo nay bati para sa kalibutan. Katawan na ka kung imuhang sininaan, plastar kay ka. Katawan ng mga babae nga magdress kay ang usos kalibutan katog yung pinapahak-pahak sa tela. Katog yung inadto nga style. Katawan ka kung imong hinapay murag gitilaan og kabaw. Kaya ang uso sa styles kalibutan katong makatusok nga buhok. Katawan ang lalaki kung wala siya earrings, siya musunod sa mga institution, mall. Dili ka astig ba wa kay earrings. Katawan ang mga lifestyle nga para sa Ginoo, tud kay para sa kalibutan, dili ka in ngadto nila. Pero si Noah sa Bible, sadang nagwali si Noah sa repentant, nagsig panday iyang mga anak dito, iyang pamilya sa arka, si Noah sipog gabas dito sa kahoy. Una sa time, mo sideline siya gwali sa preaching sa gospel, samtang nanukdok siya pagpanday sa arka. And diningon si Noah, pag hinulsol mo, kay na dako king judgment gabuhaton ng Dios, usa ka dako nga lunop. Pero bisan to gikatawan si Noah, gibiyay-biyay siya, naaan pa siyang giango-ango. Pero si Noah nagbarog siyang ligon sa pagbarog sa iyahang pagtulunan diya sa Ginoo. Yes, nata sa last days, pero kaya na ito ubarog gihapon, diha ilawom sa giya ug standard sa Ginoo nga dili ta kinahanglan mo compromised. Bantayan na to karon, dagan nas mga preachers sa mga churches nga naga jeans lang, naka t-shirt, and then muwali about the Christ. Yes, kuyo nga mga preacher pero nangausab ang standard sa preaching. Na mga worship places nga kay abi ang tao ganahan mga nindot nga mga lights. Ang tao ganahan mo adtog bar nga nay mga red nga suga, nay green nga suga, nay blue nga suga. So nay mga churches karon mga worship places nga daghan na pug kayog lights. Nga maglibog ka kung bar ba ni or simbahan. Yes, ang tao hilig siya kinds sa music na muambak-ambak yun ka, magsagit-sagit yun ka. So nay mga worship karon, praise and worships, nga ang kanta, paambakon yun ka, pasagit-sagiton yun ka. To the point, nga mura nag-concert no ng Kamikaze di as SM. Inana ng standard, giubos ng standard sa Christianity, tungod kay ang kalibutan lagi daw, nagkausab. Si John the Baptist, sadang gipadala siya sa Dios sa pagsangyaw sa repentance, isog ki si John ingon, repent for the kingdom of the Lord is at hand. Pag hinulsol siyang sala, kay nagkaduol na ang gingharian sa Dios. The only preaching nga powerful karon sa atong time kung naani content sa repentance. Repentance mo'y solusyon aron ang tao mapasiguli diha sa Dios. Bisan unsa kanindot siyang preaching, dapat mo drive gid ni sa tao sa paghinulsol sa iyang sala. Sa 2 Chronicles 7:14, naghatag dinhi og reminder ang Dios, warning, or maingon nato last call ni sa iyang katawhan. 2 Chronicles 7:14, ingon dinhi, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray
and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and will forgive their sin, and will heal their land. Now, ang first statement din sa Diyos, if, kung ang katauhan daw sa Diyos, kung ang tibok katauhan sa kalibutan, mupaubos sa ilang kaugalingon, muampo, mangita sa Dios, mangita sa iyang dagway, mutalikod sa ilang dautan nga binuhatan, then diha ang Dios maminaw sa ilang mapag-ampo, pasayloon sila sa Dios, ug ayuhon niya ang ilahang yuta. Nasamdan biya ang atong yuta. Pila ka mga dugo ang nibanak sa dugo sa tuyuta. Pila ka milyon ang biktima sa COVID. Pila ka mga landslide, earthquakes, pila ka mga balay na tabunan sa bukid. Pila ka mga balay na tabunan sa tsunami sa nagkalain-laing nasod. Pila ka mga tao, inusinting bata, senior citizen ang nabiktima sa mga bombing, terrorism. Pila ka mga street children ang nagsuffer sa kagutom. Nagsuffer ang atong yuta. Ug ingon ng Bible, ayuhon sa Dios na nga yuta kung ang tao maghinulsol siyang sala, mutalikod sa iyang sala, ug mubalik sa Dios. If my people shall humble themselves. Dili kahinulsol ang tao kung dili ta mulihok. Unsaon nila pag hinulsol sa sala kung walay nagbadlong nilang Kristohanon? Kung walay nag-remind nila nga dili ni mao? Unsaon nila pagka-realize nga dili sila mao, na sila sa wrong place, kung di na to sila dadon sa church, kung di na to sila i-pray? Now si Paul, naghatag siya isa sa mga clear nga description sa katawhan sa last days sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Sa tong verse kaganiha, ningon si Paul, the Spirit speaketh expressly that in the latter times, first of all, ingon dinhi, some shall depart from the faith. Mao nay unang klaseng tao nga gidescribe ni Paul sa katapusang mga adlaw sa atong kapanahunan karon, daghan or pipila ang mubiya gyud sa pagtuo. Ang faith dinhi nagpasabot ni iyahang pagtulunan. Pagtulunan nga gitudlo ni Jesus Christ diha kaniya. Yes, di gyud ta matingala kung daghan sa mga Kristohanon ang mubiya puhon sa ilang pagtuo. Daghan na gani karon ang nibiya sa ilang pagtuo. Isa ka prayer nako para sa FMMBC, hangtod unta mo balik si Christ, dili ta mubiya sa atong pagtuo o gituuhan. Amen. Na may mga problema siguro, madala ta usahay, di ta kasimba, usahay mo ma-discourage ta, pero hinumdumi gyud, ayaw gyud biya kung asa ka na mold. Now, naay mga rason nganong mubiya man ang katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Unang rason dinhi nasa verse 1. Sige nga niya dinhi. Giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. So first reason, maila di ay ang katawhan sa Dios sa doktrina sa yawa. Devil. Yes. Isa sa mga mahitabo sa last days, magkakusog ang influence sa doktrina sa kaaway. Nya ang kaaway biya lahi biya sa muilad. Dili niya i-twist gyud 100% ang truth into a lie. Ang kamatuoran nga 100% pure, sagulan na niya 1% nga impurity. Ang 1% ana dili mao, 99% mao, murarag walay kalahian. So kay murarag walay kalahian, mo-adapt din ang tao, mo-adapt ang katawhan sa Dios, and then wa ta kabalo nga giinom na tong usa ka tubig di ay 1% adto hilo. Ikaw gihapon ang madamage. Inana si Satan. Si Paul, sadang nagsulat siyang yang Timothy, sadang ingon sa kang yang Timothy nga dong hapit na ko moadtog langit, tigulang nako, di na nako kaya. Pero one thing gibili ni Paul kang yang Timothy, dong Timothy, sa akong pangidaron,
sa tanang ups and downs sa akong life, sa tanang problema, hapit ko namatay, nagutman ko, na tugnawan ko sa kawadon, pero akong natipigan ang akong pagtuo. I have kept the faith. Search, ang pinakabahandi nga mabitbit nimo sa eternity, sadang imong matipigan ang gitudlo sa Ginoo nimo hangtod mo atubang kaniya. The best legacy nga mabili nimo sa imong mga anak, sa mga church members, ang imong pagtipig sa imuhang pagtuo. Abi nimo na ako'y mga kaubanan na mo sa Davao before, nindot ki paminawon ka na mo testimony sila. Ingon din na sila nga, tungod ni tatay o ni nanay, nabilin gid nila ang ilahang kadasig sa pagpangalagad sa akong kinabuhi. O kining kadasig nako gibilin pud nako sa akong pamilya. Na one time nagtestimony siya sa time nga buhi pa yang nanay ug tatay. Kristohanon siya pero dili kay siya inana ka sincere. Hantod nga nabaptize siya at the age of mga average sa 20. Di gyapon siya sincere sa iyang pagpangalagad. Sa time na nga gikuha na sa Ginoo iyang nanay ug tatay, didto niya na value, didto niya na realize nganong si nanay ug tatay faithful man gid sa church. So one time naminaw siya sa isa ka preaching sa isa ka camp. Didto niya nasabtan unsa gid ang tinuod di ay nga conversion. Honestly ingon siya didto pa sa nakadawat og Ginoo. Pila na sa ka years nagsimba, nabaptize na siya sa edad nga youth na siya. Pero sa diyang iyang gipaminaw gigmayo ang preaching sa gospel ni Christ, didto pa siya nakadawat og kaluwasan. And yes, one day ang musunod sa ato ang pagtulunan, ang mubitbit sa atong pagtuo ang mga next generation nga nagsunod nato. Kini mga youth, isa sa mga hinumduman nila ninyo nga mga adult o mga seniors, ang inyong testimony. One day, one of these young people, mubarog din is pulpit, muingon siya, ang dili na ko malimtan, isa sa di na ko malimtan nga gibilin ni Kuya Kuan, ni Ate Kuan, nga taliwala sa iyang problema, faithful kay to din sa church. One day, ma-mention inyong name atubangan sa crowd, ma-mention inyong name sa isa ka pulpit, ma-mention yung name sa atubangan sa mga tao nga hopeless kayo. Isa na ka best nga legacy once tipigan nimo ang imong gituuhan diha sa Ginoo. Isa na ka bahandi nga pila pa ka next generation ang mubitbit ni ana. Now, gidescribe pong Apostle Paul unsa nga klase nga teaching. Ganingon sa demonic nga teaching, teaching of devils. Unsa man ni nga mga teaching of devils ang gimension ni Paul sa verse 2. Sa verse 3, makita nato dinhi ang example nga giingon ni Apostle Paul, forbidding to marry. First dinhi is isa sa mga pagtulunan nga di gyud iya sa Ginoo ang pagbawal sa tao nga mamindyo. Ayaw gyud sugod ani Sister Juan. Asa naman to sis? Sugot mo bawalan mo minyo. And then, naabi ay denomination nga gibawalan gyud minyo ang mga church leaders. Ingon ang Bible kang Adam ug ni Eve, replenish the earth, subdue it, multiply. Sugo gid sa Ginoo ang pagsanay. Dili sala ang dili pagkaminyo. Pero once naa ka sa opportunity nga pwede na mo minyoon, nga dili mo magminyo, diha ang sala. Of course, individually natay freedom kung gusto ba ta maminyo or dili, natay katungod nga bahin. Pero kung naagani sa punto nga pwede magminyo nganong dili, uso na biya karon ang kanang dili na lang ni minyo ay live in na lang. Ikaduha nga pagtuo pa diha, commanding to abstain from meats. Tanawa, isa sa mga pagtulunan nga mi katag biya karon sa ato ang kalibutan, bisan dinhi sa ato ang society,
kining pagtulunan nga, uy, bawal na ipakaon kay hugaw na nga mananap. Bawal na ipakaon kay sa balaod ni Moses, bawal na. Bawal ang pagkaon og baboy kung dili lutuon. Bawal ipakaon ng hayop nga wala na hiwa ang kuko. Bawal na kay hugaw na nga mga mananap. Ug ingon ni Paul, isa na sa managhan nga klase nga pagtulunan sa katapusang mga adlaw. Ngayon ba si Paul, nganong bawalan man ang mga butang nga dugay ng gihugasan sa dugo ni Jesus. Basa ang verse 4, verse 5, verse 6. Ingon si Paul, tanan dawato nas pagpasalamat kay gilimpyuhan na ni Kristo Jesus ang tanan. Dili nakailawom sa balaod ni Moses. Pero sa katapusang mga adlaw, managhan di ay ni sila. Now, isa lang ni sa mga pagtulunan nga pwede gud mailad ang tao niini. O atong hinumduman, muna nga dapat gid ta mo grow sa kaalam. Ingon ni Peter, before si Peter gilansang pabaliktad sa cross sa time nga gi-persecute siya, sawa pa si Peter namatay sa persecution, nagsulat siya letter sa isa ka church. Last part siyang letter, ingon siya, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kinahanglan ta mo grow. Dili lang ta mo grow sa atong pag-alagad pila na ta katuig. We need to grow sa kaalam. Muna dapat kay balupod ta kinsay atong gituuhan. Okay, nagtuo ta ni Christ, kinsa man si Jesus Christ. Okay, nagtuo ta sa Holy Spirit, kinsa si Holy Spirit. Nagtuo ta sa Father, kinsa man ang Father. Nagtuo tag church, unsa man ang church. Nagtuo tag second coming, unsa ng second coming. Wa tay dipinsaan kung una wa kay gibarugan. O ang kinabuhing Kristohanon may tungod ni sa pagbarog, pagdipinsa sa imong faith. O kung wa ka kabaloon sa imong faith, unsa gid atong gipaglaban. And that's Christianity. Ang pagbarog diha para kang Kristo. Unang rason, daghan ang mailad sa di maong pagtulunan. Ikaduha, nganong daghan ang musibog sa pagpangalagad tungod ni sa unconverted nga mga katawhan. Mga katawhan nga wala gyud tinud-anay na convert gyud kang Jesus Christ. Once hilaw ang atong kaluwasan, di gyud ta kalahutay. Mo gina ang realidad. Ang tinuod nga anak sa Dios mulahutay gyud ka. Ang dili tinuod nga anak sa Dios di gyud ka kalahutay. Ang dili tinuod nga anak sa Dios dali kayo dadon sa mga problema, labi na moabot na ang persecution, dali kayo musibog gyud sa pagtuo. Pero ang anak sa Dios matingala ka, nganong taliwala sa persecution, mubalik man gyud kag church, mangita man gyud kag simbahan. Tungod kay ang Holy Spirit present sa imong life. Di gyud ka pasagdan sa Holy Spirit nga dadon ka sa kalibutan ug malayo na ka gikan sa Ginoo. Muna assurance natong mga Christians nga makasure kita nga makapadayon kita sa pagpangalagad. Night time ma-absent ta. Night time ma-discourage giro kag pila ka bulan. Pero kung anak ka sa Dios, mobalik gyud ka diha sa Ginoo. Ingon si John sa 2 John 2:19. Sa book of John, tan-aw na to dinhi, nganong daghan man or unsam or kinsa man gid ni silang mga Kristohanon nga nibiya nas pagtuo sa Ginoo. 2 John 2:19 or 1 John siguro ni siya. Okay. 1 John 2:19, ingon ni John, they went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would no doubt have continued with us. But they went out, that they might be made manifest that they were not all of us. Ingon si John, sa katapusan mga adlaw, isa sa problema dinhi sa church nga gisulatan ni John, daghang namiya sa pagtuo. Daghang nihunong na sa pagsimba, daghan ang nihunong na sa pag-alagad sa Dios. Ug di lang ni pila ka months, years. Ingon din si John, nibiya sila kay di gid sila kabahin nato.
Kay kung kabahin pa sila nato, tinud-anay gyud nga nay Kristo ilang kinabuhi, mubalik gyud sila. Ingon din si John, now karon kay wa man gyud sila ni pabilin diha sa Ginoo, isa ni kapag pamatod nga ever since wa gyud sila nasakop sa Ginoo. You see, daghang tawo say problem, blame tungod manggod sa kawadon, tungod manggod sa persecution, tungod sa virus, tungod sa problema. No, ang bottom line, if dili kita pure nga anak sa Dios, di gyud ta kalahutay. Lisod ilahutay ang pag-alagad kung walay Holy Spirit sa tong life. Lisod kayo. Lisod kay bitbito ng problema sa church. Lisod kay bitbito magunahon na kawapay atop inyong balay mo adto kag church. Sudlon pa lang tong kawatan. Lisod kay biyaan ang mga problemas nas balay mo adto tag church. Pero kung nakay Holy Spirit, kung anak ka sa Dios, kaya nimo na bitbiton kay siya ang mo bitbit niana. Sa katapusang mga adlaw, importante gyud nga ipaklaro nimo imong spiritual identity. Ayaw pag kinabuhi nga camouflage. Ayaw pag kinabuhi nga muratag taga kalibutan, murapud tag taga Ginoo. Sa last days, importante gyud nga imong i-reveal kinsa gyud ka spiritually, unsa gyud imong gibarugan. Public biya nagdupas Kristus cross, napuno sa labod, wa say gitago, hubo ang atong Ginoo didto, public sang namatay, and therefore public natong ipaila sa tao nga Kristohanon ta. Amen. Nagasimba ko brad every Sunday. Dugay na ko brad, wala na ng bisuha. Wala ko nagaana brad anang mga butanga. Naanay kabag-uhan ng kinabuhi. Nagabitbit na kog Bible. Nanakoy verses. Nanakoy hymns nga na-memorize. Active na ko sa mong church. Ayaw gikaulaw imong identity. Nata sa last days, ipaila nga anak yun ka sa Dios. Nganong ikaulaw mo na to nga anak tas Dios? Proud ba dayta nga anak tas Yawa? Proud ba rita nga kabahin ta das kalibutan? Sungayan ta spiritually? No. Proud ta nga ni Holy Spirit sa atong life. Temple sa Holy Spirit atong body. Amen. Be proud. Christian ka, ipakita nga every Sunday naa ka sa church. Sa pagingon din ni Apostle Paul, abi niyo ang tinuod nga Kristohanon, di gyud ka buhian sa Dios. Ingon ang Jude chapter 1 verse 24, chapter 1 lang man ni, God is able to keep us from falling. Ampingan ka sa Dios nga di gyud ka mawala sa iyang panon. Hinumdum mong Judas, tanawa si Judas. Nganong si Judas ni backslide siya? Yes, ang Christian pwede mo backslide. Ni balik bas Judas? Wala. Ang katapusang ligasiya nga gibili ni Judas sa iyang pagkamatay, gipakita niya nga di gyud sa tinuod nga Kristohanon. Namatay si Judas nga ni rebelde sa Dios, ni palayo sa Dios. Ako nagtuo ko, kapila man ta mo rebelde, mo balik kita sa Ginoo. Munang doubtful ko sa kaluwasang Judas. One time sa book of Luke, ingon ang Bible nga si Satan misulod sa kasing-kasing ni Judas. Kung Kristohanon ka, di nakasudlan sa daotang espiritu imong lawas. Ingon si Kristo, may pa Judas, wala ka gipakataw. Statement na sa usa ka tawo nga di gyud luwas. Si Peter. Ni-rebelde si Peter, ni backslide si Peter, 3 times gideny, gipakaulawan ng Ginoo, ingon sa wa ko kailana, di ko disipulo ana, wa ko kailanang tawhana. Milaya si Peter. Ni backslide siya, pila ka days. Nibalik bas Peter? Yes. Nihinulsol bas Peter siyang sala? Yes. Nibalik ba sa ministry? Yes. Namatay si Pedro sa pagbarog ni Christ. Mo nay usa ka dugo sa usa ka Kristohanon. Mubalik gyud ka kung asa kagikan. Nay time mapadpad man kas kaluyahon, asa ka dadon sa imong discouragement. Pero ang Holy Spirit mas kusog pa sa tingog kaysa imong kapakyasan. Mag-remind si Holy Spirit, anak man kas Ginoo. Nganong naaman ka dinhi? Nganong nagpalayo man kaniya? Nganong gidalaman ko nimo nining lugara? Dapat na ata sa church. Kaya ang Holy Spirit nagpuyo na sa imong body. Ug di ka hunungan sa Holy Spirit hangtod di ka mabalik kung asa gyud ka gikan.
sa parable of the sower, na isa ka klaseng liso dito. 5 man to ka klaseng liso. Ang usa, ang liso na padpad sa agianan, wa nakaturok kay gikaon sa mga langgam. Ang mga liso na padpad sa kabatuan, miturok ni gamot o gamay, pag-abot sa adlaw nangalaya ang gamot nangamatay. Ikatulo, na liso na padpad dito sa mga kasagbutan ug daghang mga tunokon. Niturok ang liso, nitaas ang tanom, pero wala ka pamunga kay nasangit sa mga tunok-tunok nga bahin sa kahoy. Abi nimo, dili na tinuod nga conversion. Isa sa reason nga nung dili ta makapamunga, dili man tungod kay kulang sa pag-atiman, isa sa mga reason, wa gyud ta sa saktong yuta na tanom. Ang tinuod nga Christian, katong liso nga natambog dito sa tambok nga yuta, nitubo og namunga. Ang tinuod nga Christian, mamunga gyud. Ngano? Tungod kay ang Holy Spirit naa sa imong kinabuhi. The fruit of the Spirit, love, joy, peace, long-suffering sa Galatians 5:22, ang usa ka Kristohanon, mamunga gyud ka. Usahay lang dugay ang process, pero pabungahon gyud ka sa Ginoo. Ngano na? Tungod kay pagpamatuod na nga mas powerful ang Holy Spirit nga nas imong life. Munang di gyud ka kabiya kasibog sa Ginoo once tinuod na kang anak niya. Now, ikatulong rason nga nung musibog ang tao sa katapusang mga adlaw tungod sa persecution. Naagyoy persecution. Time pas mga apostles nanay persecution. Sa time sa Dark Ages, mas grabe didto ang persecution. Abi nimo ang dili tinuod nga Kristohanon dali musibog tungod sa persecution. Naapoy mga Christians ang musibog tungod sa persecution. Pero sa kunang ganiha nga kung tinuod kang anak sa Ginoo, pabalikon gyud ka sa Ginoo. Now, sa Matthew 5:11, si Jesus Christ naghatag siya nindot kay nga promise dinhi. Sa Matthew 5:11 to 12, Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say any manners of evil against you falsely for my sake. Ingon din siya, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. Ingon si Christ, ay bulahan ka. Kung gi-persecute ka, gikatawan imong faith, gilisod-lisod ka, gibugal-bugalan ba ka, tungod lang sa imong pagpangalagad sa Ginoo, bulahan daw ka. Ingon din sa verse 12, dako kag ganti sa langit. Take note ha, sa langit. Nganong musibog ta usahay, muingon din ta, Lord, kadugay na nako sig pangalagad nimo. Grabe na nakog antos ani akong silingan nga himantayon kistanan sa ako ang pagsimba. Nganong wa man ko'y nakita lagi, Lord, nga blessing. Iyon ang Ginoo, great is your reward in heaven. Hulat lang sa langit. Tapukan ka dito sa mga Kristohanon ug sa mga anghel nga maibog sa imuhang korona sa himaya. So ang tinuod ay nga magtotoo sa Ginoo, pailob lang ta, taliwala sa persecution. Now, kabalo ba mo nga ang persecution usani kapag pamatuod nga tinuod kang anak sa Dios? Yes. Now, sa katapusang mga adlaw, di na ko gusto may mong komportable ta nga maghulat ni Christ nga di ta moagig persecution. Expect ginato nga moagi tag persecution aron mangandam tag maayo. Ang persecution importante kay mauni pagpamatuod nga tinuod kang anak sa Dios o pagpamatuod nga di ka tinuod nga anak sa Dios. Dili ka i-persecute ni Satan kung kauban mo. I-persecute kaniya kung kalaban mo. Ang mga leon bitaw, gitawag man sa Bible si Satan sama sa usa ka nagngulob nga layon. Nangita siya iyang tukbunon. Di man kakitag leon nga manguha silag kanunon nga pariha ra pud nilang leon. Ang leon mutukob sila
sa di nila kapariha gyud. Si Satan, mo persecute si Satan, mutukob si Satan, lisod-lisoron gid niya ang dili niya kauban. Pero kauban mong Satan, nganong lisod-lisoron man kaniya? Kauban naman mo. So ang pag-persecute day sa usa ka Kristohanon, pamatuod ni nga naa ka sa Ginoo. Munang part gyud sa atong Christian life ang persecution. Part gyud na. Wa giningon si Christ nga pagkalipay kay hayahay kayo ang musunod nako. No, ingon si Christ, take up your cross and follow me. Munang wa ningon si Christ, ayaw lang kabalaka kay tagaan ti kag nindot yung kinabuhi. Ingon si Christ, no, be strong and courageous. Pagpakalig-on, kay bangis ug mangingilad kayo si Satan sama sa usa ka leon. Na basa palihog ang 2 Timothy 3:12. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 12, malipay ka kung naa kay persecution. Well, di man kinahanglan ta i-persecute to prove nga Kristohanon ta, pero kung naa may persecution, tanawa ang ingon sa Ginoo. 2 Timothy 3:12. If we suffer, we shall also reign with him. If we deny him, he wait, sabi. 3:12, sorry. Yeah, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Ang tanang Kristohanon nga nagkinabuhi gyud nga Dios nun, ang obedient nga Kristohanon, ingon ni Paul, i-persecute gyud. Isa sa mga rason nga nung wa ta ni agig persecution, tungod kay maybe ni uyon ta sa mga nag-persecute nato. Kung gikataw-an nimo nilang imong pagtuo, kung giyagaan nimo ang imuhang Jesus Christ, kung mubarog ka ni Christ, yagaan yun kanilag maayo. Pero kung muuyon kanila, muhunong sila yaga nimo. O kung mubarog ka sa iyong pagkakristohanon gyud, the more magkadaghan ang mga oposisyon ug mga kaaway. Pero pasabot na nga faithful ka sa Ginoo. Pasalamat kay Galegson kung dunay persecution sa pikas aspect. Pasalamat ka kay nakita sa Ginoo nga tinud-anay gyud kang nangalagad niya. Muningon si Christ, bulahan tong gi-persecute for the sake sa akong pangalan. Now take note lang pod nato, bulahan tong gi-persecute tungod sa ngalan sa Ginoo ha. Dili tungod sa atong kabadlungon. Kaya say gi-persecute ta kay badlungon man ta. Lahi na siya. Pero kung gi-persecute ka tungod sa ngalan ni Christ, sa pagpadayon niyo sa pag-serve ni Christ, bulahan daw ka. Muna nga isa na ka pamatuod nga nagtinuod lang kag serve gyud sa Ginoo. Ikaduhang klaseng tao, last one, ikaduhang klaseng description ni Paul sa mga tao sa last days, kaning gitawag niya sa verse 2. 1 Timothy chapter 4 verse 2. Speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. So kaning seared nga conscience, konsensya ba nga patay na? Kana bang wa na milihok ang atong konsensya? Sa katapusang mga adlaw, ang tao dili na halos mubatig konsensya. Di na sa maluoy, di na sa mabalaka, di na sa mahadlok, di na sa mahadlok mohimog sala, di na sa maluoy mo biay-biay og tao, di na sa maluoy mo kuhag kinabuhi sa tao, di na sa maulaw sa iyahang kaugalingon. Shared nga conscience. Tanawang case sa bombing sa tibok kalibutan. Bombing sa Middle East, bisa na nga itong nasod nagsuffer sa mga bombing sa terrorism. Immorality. Daghan na ang mga false teachers nga di na gyud makonsensya mangwartag milyon.
Na naging mga preachers mo ingon nga kung di mo mapirmahan ako, impierno gyud mo. Daghan na kay mga preachers nga makadare og ingon nga sila ang dalan padulong sa langit. Nganong naong sila mangilad sa ilang mga miyembro, mangwarta sa ilang mga miyembro, nganong ang preacher di na mobati og konsenso og kaulaw. Sign ni siya sa end of times. Nganong ang konsensya sa tao maginihinay man magkawala, tungod na siya sa sala. Ang grabing influence sa sala moo'y makapamanhid sa ato ang konsensya. Sabi niyo sa katapusan mga adlaw, mulihok yun ang microchip. Ma-implement yun ang microchip. Nga di ka magpatatak, di ka kapalit, di ka kabaligya, dili ni mo ang vaccine. Ang katog yung microchip ang atong ginahulat nga klaro gyud to nga di gyud ta dapat magpatatak. Nganong naa may mga scientists, inventors ang muhimo na nga klase nga chip nga kabalo sila nga pagpanikas magina sa katungod sa tao. Kana nga chip dili lang na pag-monitor nato, pag-upgrade nato, pag-control pud na sa tong life. Isa na ka chip nga kung tagaan kag sakit, pwede kapat yun anytime. Pwede tapat yun sa tong technology. Na mga tao nga nikirig lang tungod sa technology, tungod sa cellphones. O ang mga 5G nga nagpalibot sa tong kalibutan, preparation na sa pag-control sa tao. O ang nindot na to nga kalibutan nga natay freedom, magtanaw dias nature sa mga langgam, mahimo ning usa ka ngit-ngit kayo nga prisuhan. Yes, napriso ta sa atong teknolohiya. Nganong na may mga scientist nga moimbintog virus tuyuon nagyog patay ang mga tao. Nganong na mga government, mga president nga mohimo nini nga klase nga plano nga kabalo sila pagtamak nis katungod sa mga tao. Tuod kay ang tao di na mobatig konsensya. Tanaw ang description ni Paul, 2 Timothy chapter 3, verse 1 to verse 4. This know also that in the last days perilous times shall come, men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful and unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady-minded, lovers of pleasures rather than lovers of God. Ingon si Paul, sa last days mas magkadautan pagyud ang tao. Wa na'y respetos ginikanan, di na mahadlok mukuhag kinabuhi bisan pagkaliwat, unthankful, blasphemers, mubiay-biay na sa Dios, lantaran diya sa public, muwarawara na sa ilang mga gods nga wa gyud nailhan sa Ginoo. Lovers of their own selves, willing mo patay para lang sila madato, willing manikas para lang sila madato. Proud, hambog sa ilang agi, blasphemers. Grabe na ang rampant na kayong homosexuality. Na may mga churches nga ginapublish na sila sa media, sa Facebook nga isa sila ka church nga nikasal sa lalaki o lalaki. Gipikturan pag nagkiss the groom. Si groom nagkiss sa groom. Proud sila na. O ilang ginapromote nga, oh, nanata sa new millennium. New millennial na ta. Ato nang sugdan pagdawat ang di madawat sa una. Ato nang usbon ang standard sa Bible. To the point nga kung natay King James Bible, napod sila Queen James Bible. Yes, na sila Queen James Bible. So, king lang di ay, ang queen daw. Basin sunod nanay, gay James Bible. Yes, higalag so ni ana kadautan ng tao. O gingon ni Paul nga mas magka-worse ug magka-worse pag ng tao. Ngano ang tao di maulaw? Ngano di sila maulaw picturan? Ngano di maulaw sila mag-display sa ilang kapartner nga kaparehang ng laki, kaparehang babae diha sa Facebook tungod kay di na sila mobatig konsensya. Tan-awa atong TV. Ang tan-aw nimo sa TV, puro crime, murder, violence, immorality ang gipromote sa mga salida.
Ang atong music sa una nga, ang mga music sa atong mga katigulangan sa una kay bisag jolly puro mura kag makatug. Tanawa ang music karon. Puro na sagit. Tanawa ng TikTok. Ang TikTok ang nikusog sa TikTok mga tao na dito, mga babae nga murag nahutdag tela ang tiluring. Tanawang Facebook. Bisag asa ka Facebook, YouTube, unsa nga mga channel diya sa media, di gud mawa ang pag-promote sa sexuality, sa sex, sa uban pang mga influence sa kalibutan. Tanawa ang gay, ang lesbians, ang homosexuality, grabe ang advertisement, ang endorsement. Ug di ta kabalo, di ta aware, well, for entertainment ni Pastor Jan. No, ginihinay tag mindset. Ginihinay condition atong mind nga one day moingon ta, okay lang man di ay ni kay sige man kog kakita og makadungog. Tanawa go ng zombie. Sa una mahadlok ta makitag zombie. Mahadlok ta makitag tao nga patay nga nibangon. Sa kadaghag salida nga puro na zombie, kita na mismo pod mag-zombie-zombie. Inana ang tao, inanang influence sa atong media, muna ang tao di na halos maulaw sa sala, kaya ang promotion sa atong social media, sa entertainments, mismo na ang sala. O ginihinay kondisyon atong mind to the point nga once ma-influence na ta sa sala, di na ta mubati og konsensya. Church, moabot gani ang time nga sungugon tag mga problema, makader ba kag biya sa church? Makader ba kag biya sa pag-alagad sa Ginoo? Well, siguro dadon kas laing dapit mo, ayaw gyud biya sa pagpangalagad sa Ginoo. Makader ba kag limot sa gihimo ni Christ nimo? Makader ba kag limot sa gipangbuhat sa mga early fathers nato sa dark ages sa persecute nila tungod lang nining faith nga atong gipadayon karon. Pwede na mahimo sa Kristohanon kung ma-influence ta sa sala gihapon sa kalibutan. Muna atong hinumduman, si Peter, mipalayo man siya sa Ginoo pero nibalik gid siya sa Ginoo. Mupalayo man kas Ginoo pero mahinulsol jud kas imong sala. Ang Kristohanon dili perfect. Karon ugma next year makahimo gid kag sala. Sala nga posible wa nimo gi-expect. Usa ka failure or mistake nga maulaw ka probably sa imong silingan, family o sa church. Moabot man na nga point. Ay gyud kalimti ang Dios. Andam sa mopasaylo gihapon sa imong mga sala. Ay gyud kaako ay gyud akuha sa imong kagulingon ang pagtalikod sa ato ang Ginoo. Tamukan man kas klasing nagkalinlaing klasing sala sa kalibutan. Hinumdumi gyud nga gibayra na natanan ni Christ sa cross. Balik ka sa Ginoo. Kita karon wa man ta ni backslide, wa man ka ni talikod sa Ginoo, pero hinumdumi na natas katapusang mga adlaw. Kristohanon ta, daghan pang kaliwat na to ang dili, daghan pang higala na to ang dili Kristohanon. Responsibilidad na to sila, dad-o na to sila sa Ginoo. One day sa eternity pasalamatan kanila puhon didto. Nay mo lamano ni mos langit, moingon siya, Brad, salamat gyud. Iwadyo ka ni hunong panuktok sa umbalay. Wadyo ka ni hunong og hangyo nako. Wadyo ka na ulaw bisag kapila na ti ka balibari. Wadyo ka ni hunong pagampo nako. Karon nakadawat jud ko kaluwasan nagkauban tas langit. Ayaw ikaulaw ang pag-approach o pag-invite sa imong loved ones. Samtang naa paghihigayon. One day, bahala nagkasab-an kanila, pakaulawan kanila. One day sa eternity, sila'y mo pasalamat nimo didto. Sila'y unang mangita nimo didto tungod kay dako kay silag utang kabubuton nimo. So natas katapusan mga adlaw, usani ka panahon, usani ka kahigayunan, nga atong pangitaon ang wala pagyud sa Ginoo ug pagbantay sa atong kagulingon nga dili gyud ta madala sa kalibutan ug mosibog sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Ginoo, salamat Lord sa imong kaayo sa among kinabuhi.
imo ming gipahinumduman ng kinabuhing Kristohanon Ginoo sani ka kinabuhi nga dapat namong seryosoon, usa ka butang nga dapat namo Lord nga ipaila sa katawhan nga Kristohanon mi, asa gid mi nasakop. Lord, duga ang gipa among kaisog, among confident, ang amo ang courage Ginoo, nga di unta namo Lord ikaulaw ang amo ang nakatunan diha nimo. Proud mi Lord, mubarog mo ingon, Kristohanon mi, nanay Kristo sa mong kinabuhi, ug imo naming gihinay-hinay og bag-o. Lig-una mi Lord, unsa man ang mga problema nga giagian namo karon. Lig-una mong pagsalig Ginoo, nga di mi basta-basta Lord mo sibog. Taga-imig, gugma pa sa mga kaliwat namo nga wala pa diha nimo. Dugang mo pagtuo, dugang mong gugma, o Ginoo, padak-a pa ang among paglaom. One day dias sa langit Ginoo makita namo ang tinuod nga bunga sa amoang pagpaningkamot. Pasayloa mi amahan sa among mga sala nga nabuhat, kining tanan among ginasalig sa gamhanan nga pangalan ni Jesus Christ. Amen ug amen.